Weh! Maita, gini wak tayo trabaho, pre, oy. Sakit mo lang. Ya, dugay-dugay nakuha kagunit ang kwarta, pre, ba? Tungkod. Kamu manggod kung na'y trabaho, inyong binuangan kay mga tapulan mong dagko. Lalaw si tapulan dagko. Utrom, gali ka way trabaho. Ay ako, na-football man ko, kaya nasakpan ko sa amo, ngagkaon ako ilang baligya. Hindi, mauna. Kaon pa. Hangul-hangul man, tanawa. Ambay nung karon may trabaho. Na ikaw, nakay-trabaho. Oh, wala po. Mauna. Tabla kang tulo karon. Mauna ni Ron. Nakuy, kinawang tulo ko'y nagtambay na pod. Ana, maganda mga walay trabaho kuya. Mga gingging ba, ana-ana. Na, muna sila tong hilik og grayot magabi, no? Oh, hili kayo mga katong panati-lati, ana-ana, kuya, ana-ana. Ulo, mga disadis. Oh, muna sila. Ato na to, kumata na to, ano na sila diya? Tara. Sabo ka nga. Ay, haya, oy, tambay, bay. May trabaho. Ah, kuyawa, manghinaway man. Nya ka mo, nga may trabaho. Naa. Sa man yung trabaho, be? Kabata pa ninyo. Ah, ang trabaho na mo. Kaon tulog. Utog usahay. Uy, bawal man na, uy, bad man na. Ay, di ba yung Mauna kay magsaligman mo sa inyong kuya. Sala pa rin namong kuya kay vlogger. mo gani, 400 subscriber na mga ito. Hapit na, gamay na lang. Daghan pa yung kayong mga fake nga. Page, huwag ang din yung kuya di ay. Ay, si Papat kasuri guro yung kuya, pre. Taka naman ka basis kalambat, oy. Kahit tayo mga idol. Kahit tayo mga kalambat. Kuya ani, basi kuya jiway guro. Ipit mantaan ni, uy. Pataka raman mo, uy. Walay laing kondisi. Pakloy. Kinsa ka si Paploy? Ha? Si Paploy, good? Katong sikat ki sa tago, ang bawa mo kaila. Ay, tama si Paploy. Sikat man na siya. Apil, ginishoot ato niya. Ay, oo, si Paploy ba? Itong degree sa mga probin. Maot to, pero lain ba ito ba? Gusto niyong trabaho? Uy, trabaho ba, pre? Unsa man sana ka trabaho? Ay driver og heavy equipment. Kay kulangan man gud mi og operator. Kunya, kailangan po na ito na unit. Dua ka bog, helper, isa ka driver. Ako drive, pre. Ako. Ako lisensya. Ako ito sa mga inana. Unsa naman ka? Ako drive. Sila dua helper. Pero ay mo kabala ka sa sweldo kay isa ka milyon ang. Simana. Oh, si Kasimana. Sa kabulan 5 million. Oh, uy ka na. Wala ka bulan na trabaho undang din ta. Sunday kwarta na tana. Sige, kano sa magsugod. Kano sa? Uy, kano sila magsugod koy? Pwede karon. Sabayin ninyo. Oh, sige na tara. Tara. Wa? Dili anda na. Dili bigas malit ko. Dali na kana kadriya. Uy, nanagid ka. Asa man ang Asa man man plaster ako no. Asa man unit? Asa man unit? Oh, dala. Napuskot! Tulaan mo na! Operator ganin si mong bako, no? Nya, mabuti na mo. Sa mag-duty ang ultimo, kumagko, di maigo, dira! Ay, di man na sila mo duty ko. Tara ko, mangita lang tayo operator. Tara, mangita ka. Tara, lakaw ikaw. Isa, ano yung tangay, natik, magtatoy. Ito, umamitaw mo ako, no? Ito, umatang mapit. Sige, ito. Magkara, balik, tambay ka! Nah, wate mga kwarta ni, ha?